Nag-text man di ang Shopee karon. Patay, nagpaabot siya sa gawas. Wala, hindi ko ibayad. Uy! Asar mo itong guba nga. Paano bangko, be? Ako ni pabaligyan ni Chloe, be. Chloe! Oh. Unsa man ba? Naku gibot ba ni? Agay, nanapod ni problema ba? Baligyan sa natong daan nga bangko nakbit kay wala ko'y pambayad sa Shopee. Unsa mo na ma? Kapangit ra na. Nag-text na manod ang Shopee nagtabangi pud ko nakbi nga makabayad ko sa kong Shopee. Na. Lain palit ani maoy, pangit kini. Init ka sa gawas na oy. Itong ko ani og samot na ba? Tumra ba ko ma itong ko og samot ani? Ha, ito naman kadaan. Ay nakahadlok na nga maitom ka. Grabe, iwasan sa tanin ni mama oy. Uy, maulawan ani ba? Lain palit ani. Pangit ra ani. So lahi lang jud na. Para makabayad ko sa kong Shopee ba. Kadyo ni klaro si mama ba? Uy, maulawan ani. Uy, maalanganin ani ba? Order sa Shopee, may pangbayad. Kita pag ani, uy. Ako ganan ani ba? Ma'am, sir, bayad na mga bangko. Barato ra de. Ulawa jud ani, uy. Wala pa jud customer, uy. Ulawa jud ani, uy. Wala pa customer. Asa mga tao dari? Uy, wala mga tao dari. Agay, raman na ilapay. Pa may palit ani. Sir, ma'am, palit na mo. Pangbayad ni mama sa Shopee. Barato ra. Purwis, makay ni si mama. Uy. Ako jud na alanganin ba? Ma'am, sir, palit na mo. Barato ra kayo na. Pangbayad lang ni mama sa Shopee. Ma'am, sir. Oy, day. Naman day ka, day. Namaligya lagi ka, day. Wala day ka nag-vlog, day. Bila po na, day. Pangita pa kaya nga bangko ni mo, day. Oy. Ay, kani ma'am. Barato ra ni ma'am. 250 ra ni ma'am. Eh, kamahal ba kaya na, anak, day? Brato raman na sa tindahan, day. Saan naman yung namaligya bataan ni bra? Mahal man kaayo. Yung ginamitan pag yun. Di yun na mahalin, day. Kung mahal kayo na, day. Pwede ra kita 200 or 250. Ay, mahal yapon. Uy, sus barato raman na. One tip. Ito na ni Auntie B. Pangbayad ni mama sa Shopee. Kamahal man kaya na, day. Pwede ragi mo ang paubusan, day? Ah, mahal. Mga pagpalit ni mama ani. Mo pwedeng paubusan. Pagpalit na, Auntie. Pamugos pud kayo ni. Barato ning iyang bangko. Ay, sige, Auntie. Kuan na lang, Auntie. 400. Ay, sus, ni mahal naman noon na yung price, day. Di mas yung kabalog price, day ba? Grid lang, Auntie. Uy, Auntie. Kayo, uy. Sige na, Auntie. Original. Manggod ni oh. Si brand anak, day, ba? Ay, hala, tsada man, day. Kofta man, di, ay. Tsada man kaya na yung bangko, day, day. Yung paliton, day. Salamat, Auntie, ha. Nagagi pong bayad si mama ni Shopee. Oh. Wow! Kwarta, be. Oh. Sunod, day, ha. Dili na mag-order, ha. Nga wala pang bayad, ha. Sama ni mong mama, day. Uy, order ng shopping. Hindi pang bayad. Ha, lagi, Auntie. Sama si Auntie. Buot. Ma! Nana ko, ma! Hala, aman to si mama, bay. Gidapit mo siguro to siya sa manginilay. What? Sa Shopee. Ma, nara ko dani, ma. Narang kwarta, ma. Hala, saka to siya. Kaning di Auntie, uy. Tanyan triyawan man ta. Kaka to yung mama. Ma, asar man ka, ma. Unak na naman ko diri na. Dali na ako gapaabot ni mo ba? Meron mo pa sa Shopee mo, oh. Sunod ay na pag-order ma, ha. Kung okay pang bayad. Kudyo malanganin, ani ba?